Hugot nga gikundina sa Senate media ang gibuhi ang pamahayag ni Senador Rodante Marcoleta sa Senate Blue Ribbon Committee proceedings kagahapong adlaw nga gibayran ang kadaghanang miyembro sa media. Sa opisyal nga pamahayag online dili lang irresponsable apan usasab matud ba kining pagpangatake sa institusyon. Di ba sapot sab nga natural lamang ang kritisismo batok sa media tungod sa demokrasya apan laing hisgutan na ang pagguba sa kredibilidad o reputasyon sa propesyon sa mga miyembro niini. Atong maminaw ang nahimong pamahayag ni Senador Rodante Marcoleta. Partisipa sa media. Kayo pong mga partisipa sa media, nakarami po sa inyo ay bayaran. Sasabihin ko na sa inyo ito, meron po bang nagsalita sa kanila? Kayo pong members ng media, tinanong niyo po ba kung bakit nagpakatahimik sila? Manini na ngayo sa gilayon og pasensya si Senador Marcoleta ug giklarong wala niya gina-general ang media. Iyang gipasabot nga nasulti lamang niya kini tungod sa frustration kun kapungot. Ato maminawon ang nahimong tubag og ingon man pagpangayog basaylo ni Senador Rodante Marcoleta. So pasensya na po kung ako'y nakapagsalita ng gano'n. I did not mean it. Ito po ay dahil sa frustration ko sa nangyari at sa nangyayari pong nakikita ko. Dugang pa sa senador nga ugat hinungdan niini mao ang wala pagpansin sa media sa iyang speech kaniadto ato sa INC rally. Inihang gipuntong walay maayong resulta kung madayon ang pagpa-impeach ni Vice President Sara Duterte. Wala sa iyahang taliwala sa iyang 45 minutes nga pag-istorya, wala matud pa kini gihatagan og pagtagad sa mga miyembro sa media.